So, mata na ko mga bayot. Maing buntag di ay. Welcome to my YouTube channel. So, natulog pa ang akong bana. Akong anak ng mata na pod. Maghikay sa ko kay manglakaw nami. So, see you later guys. So, padulong namin sa friends sa ako ang bana. Kaya gi-invite me nga patuon sa ilaang celebration. Kaya nakaulit naman niyang anak. So, padulong namin sa ilaang balay. Mga 1 hour siguro ang biyahe. Gikan diri padulong sa ilang balay. So, mo ni akong ipakita ninyo ang mga balay nila dinhi. Dayon Dublin na siya grasada. Ang sa ubos na mga shop bitaw. Dayon ang sa ibabaw na kuha na siya mga balay nga mga balay din kani siya ngayon nakita park ni siya din kana siya park na siya pagka nang pangbata nga park ba then na nang uban anang mga balay-balay restaurant na siya karon close kay sa Katugnaw open running park ka o summer na. So, nako diri sulod sa kwarto mga bayot. Naabot na gyud mi diri sa balay. Humana gani mi kaon. Kanang nako diri sulod sa kwarto. Kaning kwarto ha wala pa nahuman bag-o pa kayo ang ang finishing ba. Wa pa nahuman kay bag-o ning balaya nga ila ang napalit. Kuan kanang mo nang invite me dinhi kay ang iyang anak kuan nakauli gikan sa training sa army ba. Tulo ka bukyang anak puros lalaki. Dayon ang usa mga 10 years old pa. Mga gwapo kay ang mga anak. Kaning nakauli karon ron murag 20 kapin pa man siguro niyang edad ani. Then ako diri sulod sa kwarto kay kung anak natulog Bisag asa mi ani akong anak makatulog yun. Dayon ako ang mga kagupa na dadto. Nangaon sila sa sala. Human ako kaon. Tugnaw kay kasapaw-sapaw ko jacket kay na sila heater dire pero ang ilang heater dako usar ka buok dili ka survive sa katugnaw gyud kay guys no dinhi murag dapit na magud siya sa bukid-bukid pero highway ang iyang kalsada pero bukid ba murang daghan kaayong mga kahoy diri murang daghan kaayong snow karon kay kuan bugnaw kaayo partang tugnaw mga bayot natawa akong kamot nanguyos sa katugnaw. Pero laban na gyapon kay nagpaabot ko sa akong anak og mumata. Mga after 2 hours siguro mumata na siya igo pod mutikig ko diri sa Katugnaw. Kay tugnaw kaayo gyud. Pero wala nag-aso sa akong baba. Kay naman ko diri sulod sa kwarto. Kuan kanang pila ka kwarto. 2 ka kwarto na siyang balaya. Usa ka CR, usa ka kitchen ug sala. Dayon na sila oy pantawan gamay. Pero ilang pantawan karon close dili open lang pantawan bakay tugnaw jud kaayo grabe ka tugnaw dayon nagpaabot na lang ko diri yung mata niya kung anak kay nagmata ani karon manguli nami kay tugnaw kaayo akong tawan niyo ko ako sulod sa balay pero kasapatos gihapon ko laban ayaan unsay gikalaag nagjakit na yun ko sulod sa balay mga bayot kay din na yun maagwantan ako ang katugnaw hastang tugnawa na yun gahiter na gani diri ha pero tugnaw ra gihapon kayo bana kay dito sa gawas kay murag sayaw-sayaw man siguro sila ang tawang padira wa pa na nahuman og pinising kay bag-o pa lagi ning balaya bago pa nilang napalit
mo nang wa pa nahuman og mga pinising. Gasandig ko aning ambot unsa ni cellophane man ni naibaga kayo nga pagka habol ang ilang habol gid murag porma gampilo sa kabaga. So matulog lang siguro sa apo ko ani. Well ka paabot ni Karina og mata. Wala ko nakaagwanta mga bayots. Hinduol na ko sa heater oh. Kaya di na gid magwanta ang kabugnaw. Muna magpalaba na tag heater dire. Tawa. Suksok babe. Natugnaw na gid kayo. Nangurog akong tubod sa katugnaw. Isa ra man gud lang heater dire sa kwarto. Naon. Dito sa balay ang heater duha ba. Gitapon kani usara. Pero dako man ang pagkahitira oh. Pero kuani. Huwag yapon hin ka na ang kabugnaw ang kainit. Gumikan sa kabugnaw. Munang mupadool na lang ko kay tugnaw na gyud kaayo. Murag duha pod siguro ka oras akong pinaabot siguro dire. Or usa ka oras na lang siguro akong paabot ay dire para mata akong bahandi. Akong bahandi o bisag banha kay sa gawas na igadis ko. Namigay ang katulog kay bugnaw man lupig pa aircon lagi. Hikap-hikap babe kay tugnaw na gyud kayo. Patong-patong maton atong kamot aron dili na ma kuan kupos nang naingog na hopsan. Tugnaw kay gyud. Mo nang ga-celebrate sila sa gikan na tong Friday hantod gahapon o karon nag-celebrate sila pag uli sa iyang anak gikan nag-training og army. Kay sinan ka mag-training og army nga kuan man labay man katong naigira. Lahi ilang kuan diri oy. Lahi ang mga lalaki dinhi oy kay required gud og mag-training og army. Mag 18 years old na gani ka. Nahanglan na ka og kuan, mag-training na ka og army. Sa gusto nimo og dili basta kay patriningon jud ka. Gawas og na kay diferensya makahatag og certificate kana okay ra kay nga di ka ka-training, di ka patriningon. Pero healthy gani ka, kinahanglan jud ka mo training. Lami ila ang mga pamaagi dinhi abot ana ba kay mo training jud. Pero hadlok lang makauli dili ka na kay labay mo ka sa naay kagubat. Guys no, sa gawas sa mga bayot wa jud ko ka-take kanina og video kay akong anak daghan kay mga bata dinhi kanunay kuanon kanang gakus-gakuson ba unya kay akong anak di ka hagpagakos ngayon siya no gakson man gyud siya mo nang gabantay gyud maayo kay ug akong bana pa bantay si Karen kay unya kuno og kanang mapiyang di gabantay jud ko ambes mag-take og video sa gawas wag ko ka-take wag ko kadto sa gawas nga nagsuroy-suroy sa mga isno wa gyud gumikan sa gabantay ra ko sa akong anak bana ka sila o kanang giinom galing kay di po na sila mga hubog o mag-inom. Lantawan ninyo bayot ang bintana. Nagkuan siya. Nagtubig siya. Gumigan sa katugnaw sa gawas. Ug inani rin gihapon ang temperature hantod mabuntag. Ang kaning glass nila nga bintana ma-ice na siya. Matabunan sa ice ba. Gumikan sa kabugnaw sa gawas. Tawa oh. Mura siya og kuan ba? Gadung ag ka og kanon nig uklab nimo sa taklob sa kaldero. Magtubig. So diri ko hinagi karon makatamak-tamak kuaning snow nila dinhi unsa po ni forma dinhi ba. Akong bana sa pikas min agi. Dili wala ko dito hinagi kay slide kayo diri murag dili ra kay slide kay. Wala ra kay naagi iba dili ra kay siya mura ra siya asin nga pagka snow sa pikas man gud mura na siya og ice bitaw nga kanang dugay na kay nahabwa sa refrigerator inana didto mo nang slide kayo og way spike gyud ang imong sapatos aw dalin as jud ka dinhi dapita patsada pa kay ni tamak-tamakan kay wala pa gyud kay siya na frozen kayo ba. So pauli na mi mga bayot mag-alas 10 na sa gabi mo na niyang kasada padulong sa amuang balay. So that's it mga bayot, thank you for watching, see you next video, bye bye.